morning, good morning mga kaigso, mga kaigsoonan, no, mga ka FB nato din na. Good morning og welcome sa ato ang live na usab nga pagpaambit din na kaninyo sa pulong sa atong Ginoo. So maayong kabuntagon din na. It's 5:48 in the morning. Salamat sa matag usa og naa naman ang ato ang mga ka Facebook din ha, oo, mga kauban nato din ha sa pagpamati sa pulong ug siguro mabisi man ta din ha, no, just keep lang nato na siya nga mag-abli ang ato ang mga cellphone or mga computer. Salamat sa atong Ginoo kay nakabalik na ta og gamit sa ato ang setup diri, no, kasi for how many days also, I think 3 days nato wala ni magamit. No, but praise the Lord, nakabalik kita karon. So sa tanan nga mga nakigduyog kanato din ha, niining mga orasa, maayong buntag, maayong pagkigduyog. So please, kung naaman mo'y higayon, please, no, i-share ninyo kung makatabang ang mga inyohang mabati karon. Ipadayo nato kini sa pagpaambit. Dalaygon ang atong Ginoo. So before kita usab mo proceed, no, sa ato ang alambitanan karon, let us atong i-prepare usab, no, ang ato ang alawiton karon, no. Salamat sa Ginoo kay makaawit kita din ha kaniya. Ako ang tanahon tunoon sa to ug akong i-plastar diri ang ako ang awiton karon. So great is the Lord, no, ato adoning i-plastar diri be kung unsa ning mga lyrics ni ini. Great is the Lord. Hallelujah. Oo, pasensya kayo mga igsoon ha, kaya ato apang hinay-hinay usab gihapon kini. Okay. So as we sing this song, no, sabay ko ninyo, no, kitang tanan awiton ta usab kining maong alawiton karon. Salamat sa ato ang mga kaigsuunan, no, labi na sa mga nagduyog or nagsabay sa ato akaroon, no, sa atong pag-awit. So tinuod ba nga dako ang Dios dinha kanimo, no, kay diri kanako igsuon, dako gayod ang Dios nga gialagaran. Hallelujah. Salamat sa tanan nga mga
usab nagtubo kauban nato ni ining mga pulong, no. Salamat also sa atoang, no, na gahapon nagkadawat ko og message gikan sa akong friend nga doktor dina sa Davao. Doc, good morning, Doc Bong, no. Salamat, hopefully na usab ka, makakita usab ka ni ini nga video, no, samtang magapadayon kita sa ato ang mga pagtuon. Og niya pa, pareha gyud mi ani nadakpan. Hallelujah. O nadakpan ta ni Lord. Amen. Salamat gyud. No, good morning din ha kang Ate Rose. Og niya pa, blessed morning Pastor Don. The Lord bless you and keep you. Thank you. Thank you Ate Rose. Kanimo usab. No, the Lord bless you and always usab mo keep ang ato ang Ginoo din ha kanimo, no, kitang tanan, no, the Lord will keep us dina sa iyahang mga pag-atiman kanato. So, padayon ta karon sa ato ang book study, no, dina sa Book of Acts, no, and praise the Lord. Kay sa ato ang pagpadayon, usab kita mga igsoon, magmapadayonon usab kita nga magpapuno ni ining balaang espiritu na ato tong gisgutan kagahapon kung unsa ang pamaagi sa Ginoo, no, the other day og di ko masayop ang mga katawhan sa Dios, they prayed dito sa upper room, then sa dihang gisaad sa Ginoo diha kanina ang while waiting, no, for the Holy Spirit dito to sa chapter 1. So today ato ta sa ato ang pagpadayon in Acts chapter 2 verses 1, 2, 3, and 4. No, di nausab mag-focus ang atong study, but nausab kita yung mga bersikulo pa nga ma-encounter, no, aside ni ining mga pila kabuok ato ang basahon karon. So, adto ta sa ato ang pagbasa sa scripture in chapter 2 verse 1. Ingon pa ang iyahang pulong din ha. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang pulong. So mao kini mga igsoon, no, ang lesson nato karon nga magapadayag kanato nga naa gayud kining being filled, no, sa kini ka ato ang pagahimoon, no, being filled with the Holy Spirit. I know kitang tanan, no, gusto ta mahimong maybe change, no, para sa ato ang katilingban, do na tay maika-offer nga kabag-uhan. Amen ba? Di na sa ato ang katilingban sa dihang nahimo natang follower ni Ginoong Jesus. Mao ba nay naa sa imong huna-huna nga mamahimo kong part dining kabag-uhan sa akong katilingban. Praise God kung mauna mga igsuon ang imong tinguha. Kay ngano dunay gihimo ang ato ang Ginoo. Ngari ka na to, no? Ingon pa ang iyahang pulong pagbalik. When the day of Pentecost had come, no, niabot na ang adlaw sa Pentecostes. Unsay nahitabo? Tua sila dito sa upper room. They gathered in one place. Og dito atong dapita, dunay nahitabo. Ingon pa, a sound from heaven. No, adunay dakong noise, like a violent rushing wind. No, mauni ang mga panghitabo samtang tuka sila dito na nagampo ni kunsad ang balaang espiritu, because it's ang promise sa Ginoo ni Ginoong Jesus nga you wait until the Holy Spirit come, ug sa dihang moabot na ang balaang espiritu, diya kaninyo you will receive power. Hallelujah. So isipa daw na, no, unsa klase ning nga espiritu daw, usa ka a violent nga rushing wind, dunay noise gikan sa heaven, og mao katoy nipuno sa upper room sa iyahang presensya samtang didto sila nagpaabot sa maong
espiritu and unsay nahitabo at like ang mga tongues of fire nga nagnaa sa ilahang mga ulo. They rested or that tongues of fire nagrest dinha kanila and unsay nahitabo pa mga igsoon. They were filled. They were all filled with the Holy Spirit. And unsay resulta, they began to speak in tongues according sa ipalitok sa ilaha sa balaang espiritu. Amen. Mga igsoon, kung gusto gayud kita, no, nga mahimong epektibo nga mga saksi, ingon pa ang Bible, adunay dapat mupuno nga ri kanato. Mahinong danon ang real encounter with Jesus. Muna atong lesson, no, nga natun-an kagahapon, adunay encounter with Jesus, adunay tinguha sa pag nga kailangan masabta nato ang misyon ni Ginoong Jesus. Kung unsa gayod ka itong iyang ipahimo sa atua, anong gikinahanglan man ato ning espiritu kung naamay gipabuhat ang Ginoo? Because the Holy Spirit empowers. No, mauni siya ang muhatag ka nato karon sa gahom. Mauni ang mupalatas sa atua sa tanan ng mga trials. Mauni karon ang muhatod sa atua dito sa diin. Asata gusto dadon sa atong Ginoo. Aron mahimo tang epektibo, no, ingon pa to atong bersikulo, aron mahimo kitang epektibo nga witness. Dili lang ta sama sa kadaghanan karon nga mga Kristohanon daw wala ga embrace sa mission, no, napatoy commentary usa ka pastor nag-ingon siya dito sa Facebook nga nakita nako isa sa mga reels. Natoy giingon niya dito nga kun ang church kuno or ang mga katawhan din na sa sulod sa mga kasimbahanan, kun dili daw gani mga soul winners, wala daw na hinungdan nga klase sa simbahan. Isipa daw na igsuon, no? Kun dili gani ta mo dili nato madala ang mga katawhan dinha sa pagtuo, dinha sa pagalagad sa Dios, dinha sa pag ila kang Kristo, that He is God, He is the Son of God. Kun di gani nato na mapahibalo karon sa ato ang panahon sa atong katilingban igsuon, what's the use nga naata dinha sa ato ang mga pundok? It only shows nga kulang, walay power ang mga kasimbahanan karon kun dili ingon ana ang nagakahitabo. No, isipa daw pila nakakatuig basig ang ato ang flow dinha sa church gawas sulod lang ta, wala tay koneksyon sa katilingban. No, bisan pag moing kag dako man kog contribution, so what kung dako kag contribution? Dako kag contribution, ang mga tao din ha walay tinguha sa pagkabot og mga kalag. No, bisan pag unsa ka dato na imong church financially, materially, pero kun dili na gawin og souls, wala na effect mga igsuon, ingon pa ang Bible, because of the presence of the Holy Spirit. It's always ang Holy Spirit ang mo empower. No, gi-demonstrate kini mga igsuon dito sa mga una nga mga disciples sa dihang nikunsad ang balaang espiritu dito or ngadto kanila. And I believe hangtod sa ato akaron. Usahay, no, ang ato ang tan-aw karon. Mao ni ya tan-aw nato, i-observe nato. Unsa ang church karon? Paunsa nato ginalantaw ang mga kasimbahanan? Abi nato, no, kay ang simbahan dako. Abi nato kay ang mga tao dato na napuno sila sa mga material pag-adlaw sa pagsimbahala, galinyahay ang mga sakyanan dito, big time kayo ang mga miyembro sa maong kasimbahanan o mga kaigsuonan. Usahay dinha nato gi-measure, abi nato dinha ang gitawag nato nga wow, nindot, successful nga church. Gibase nato kini sa mga material things sa lugar diin, wow, dako kayo ilang lugar, nindot kayo ilang parkingan, sapian kayo ang mga tao dito, grabe ang mga members sa church, wow, mga influential people, mga ilado ng mga tao. Ingon ana ba igsuon? Ingon ana ba ang kabubuton sa Dios? Dili, ingnon mo nako. Wala ma-measure sa material nga butang. Na-measure kini igsuon dinha sa work.
sa infilling sa Holy Spirit din na sa matag usa. Bisan pag nabilong talagian ang mga dagko ng mga churches karon, dili na mao ang sukdanan. Dili na mao ang tinuod nga nahimo tang effective nga witness. No, ingon pa, when the Holy Spirit moabot sa ato amo kunsad kanato, mahimo kitang mga effective nga mga witnesses. Unsa man ta karon na ilhan? How are we or witnessing karon? Paunsa nato gina saksi si Ginoong Jesus? Dina sa ato mga kasimbahanan, unsa ang ato ang pagsaksi din ha? O paunsa ta nila mailhan ang mga churches karon? Naabay church karon nga makaingon ta kani nga church is empowered by the Holy Spirit. Naabay ingon ana? Ma-describe ba ang atong mga tiguman, ang ato ang mga dugay na natong gi-apilan nga mga giingon tag mga grupo nato under ta sa usa ka dako kaayo nga organisasyon? Naaba ingon ani ba ta ginailang nga mga effective nga mga witnesses? Ang Bible nag-ingon, magpapuno kita sa balaang Espiritu. Naa ang presence sa balaang Espiritu, that is why karon mapuno sab kita ni ining pagtuo kining faith igsuon aron mahibalota unsaon ning mga klasiha sa mga pagpamuhat. No, asa ba karon ang ato ang focus as a church? Ga-focus ba ta sa balaang Espiritu sa iyahang work? Timan-an nato mga igsuon. Mahinong danon ang pagpamuhat karon dina sa balaang Espiritu sa sulod sa atong mga tiguman, sa sulod sa individual nga mga Kristohanon. It is by being filled with the Holy Spirit bag-o ta mahimong effective nga mga witnesses. Timan-an nato, igsuon ko nga gisaad kini sa Dios. Yes, igsuon. It was ang promise sa Ginoo nga duna siya ipadala. No, palihog abriha inyo ang mga Bible in Luke 24 verse 48. No, abriho na to din ha, no, Luke 24 48 no, tanaw nako diri sa ako ang computer. Luke 24 48. Unsay giingon diri? You are witnesses of these things. Ang verse 49, I am going to send you what my Father has promised. But stay in the city until you have been clothed with power from on high. Kinsa maning gigisaa diri, power from on high. Kadtong nikunsad. Kadtong balaang Espiritu. It was the promise of the Father. Ingon pa si Ginoong Jesus. Mao na no, gihatag kini freely, nga gihatag kini, dili kini atong mugna, dili kini atong idea. It is the power, ingon pa ang versikulo, from on high. Naay gigikanan kining Espiritu, gikan kini sa Dios. Hallelujah! So mga igsuon, gihatag man ni siya. Di man na to, ang Holy Spirit, dili ni siya gitawag nga force. No? It's not a force. Dili ni siya gitawag nga kalag. No? Kung dili, Espiritu kini siya. Hallelujah! Dili ni siya elemento nga gikan sa asa-asa lang. But it is from above. Ingon pa, from on high. Ingon na nga to, ang versikulo din na sa Luke 24:49. Timana na to that the Holy Spirit is the third person, siya ang ikatulong na persona dinha sa ato ang gitawag nga God. No? He is the third person of the Trinity. Dili tulo ang atong Dios ha, but usa ang Dios but tulo ang iyahang gitawag nga distinct person. It is the Father, the Son, and the Holy Spirit. No? Ato aning timan-an mga kaigsuon. Mga kaigsunan, sa dihang gi
hatag ni Ginoong Hesus ang iyahang saad. No, unsa iyang gigamit nga term mga igsoon? Another helper. Another helper. Una, mahinungdanon kaayo karon mga igsoon nga walay lain nga atong saligan karon kundili ang balaang espiritu kadtong ni kunsad katong nahimong daw sama nga dila no at tongues of fire nga nagnasa ilang mga ulo kadto mao dinha karon ga operate ang church by the power of the Holy Spirit. So pag ingon niya another helper meaning sama sa nagpadala. Another nga magmutabang sa ato, sama sa nagpadala, they are of same kind. Amen. No, sama managsama sila. Naigiingon ang Acts 1:5. No, atong balikon ang maong mga bersikulo. Acts 1:5. Ingon pa dinhi ang iyahang pulong, "For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit." You will be baptized with the Holy Spirit. Ingon pa igsuon ang Greek word ni ining baptize is baptizo. No, mao ni siya ang Greek word ni ini. Means ma-identify ka. No, pag ingon paganig na na-baptize ka, meaning mailhan ka kauban nila. Kauban ni ining grupo nga diin asa usab ang bautismo na experience. Hallelujah! We become one. No, mahiusa kita. Doon na'y gitawag nga immerse. No, na dito na nababad kita kauban niya. Amen! Kauban sa mga kaigsuonan. Maunay dagway mga igsuon pag nahiusa na kita, pag naana ni kunsad na kanato ang balaang espiritu. Amen ba, mga igsuon? Dunay duha ka meaning ang baptism, mga igsuon, sa giingon diri sa ato. Ang unang meaning is babad ka, no, submerge, katong immerse, no, katong gibutang, or unsa ba na other term, anak, katong basta something na soak ka dito, the soak ba, no, kanang nababad ka dito. And ma-identify usab kita mga igsuon nga nababad kita din ha kauban sa atong Ginoo. Hallelujah! No, kung atong i-observe pagbalik ang verse 4, no, ang verse 4 diri na igiingon. Lagad sa ako, lahi ako ang mouse nga nakuha. No, Acts 2:4, "All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them." All of them were filled with the Holy Spirit. Napuno, igsuon, it means that dunay gitawag nga filling of the Holy Spirit, musugod lamang kini igsuon ang ato ang real nga pag-serve kun naana ka nato ang balaang espiritu. Muna, no, kung atong i-observe karon ba sa atong panahon, daghan kaayo karon ang naa sa serbisyo, naa sa pagpangalagad. Usay lang tao na to daw, balaan mang kaayo, daw mura magtinuod, pero di ay to igsuon, not filled. Wala na puno sa balaang espiritu. Ug mao nay gusto sa Dios nga mapuno kita sa balaang espiritu. Diri ang iyahang power, na ma-display ang iyahang power, diha makita kung ang matag usa babad din ha sa gisaad ni Ginoong Hesus nga ipadala sa iyahang amahan. No, diri na siya karon magpuluyo sa atong mga kasing-kasing. Mao na ni siya ang mutudlo sa ato, mao na ni siya ang mupasinati kanato sa presensya sa Dios. Mao na ang mga tao, no, pag napuno na gani sa balaang espiritu, dili na na nimo basta ma actually na pagadto yung nag-ingon, no, mapugngan bagod nimo ng buhat sa balaang espiritu. Dili na na mapugngan. Mupadayon ug mupadayon na bisan pag unsaon na nimo ug pugong, dili na siya mapugngan. Kay ngano gahom kasi na siya, it is power. No?
Ang balang espiritu, mga kaigsuonan, is power. Klaro kayo ang sugo nga magpapuno kita sa balang espiritu. Even ang Ephesians, no? Ephesians chapter 5. Ingon pa dito sa verse 18, unsay gihisgutan din na 5:18. Do not get drunk on wine which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Anong importante maning mapuno ta sa balang espiritu, mga kaigsuunan? No, nganong kinahanglan man ta mapuno ani? Because ingon pa ang Bible, it is power. No, ang 1:8 sa Acts, kun ang balang espiritu mukunsad na sa matag usa katungkunsaran sa balang espiritu, you will be filled with power, a power to become a witness of Jesus Christ, witnessing diha sa imuhang panimalay, diha sa imuhang katilingban, ug sa tanang dapit sa kalibutan. Ingon ana igsuon ang naana dinha babad na sa balang espiritu. No, ingon pa nila nga ang Christian life kuno malisod. Sa tinuod lang dili lisod. No, gi-describe pa gani ni dili ni lisod, but it is impossible. No, ang Christian life daw is impossible. No, kay makita man ang grabe nga pagpamuhat, grabe nga paggamit sa Ginoo niining mga naa karon na konsaran sa balang espiritu. Mga igsuono, dapat kasi ma-experience nato ning gahom sa Dios, pinaagi niining balang espiritu. Maoni siya karon ang effect kung napuno na kaniini. Gitagaan na kita karon og power aron ang tanantang paghimuon, in a way nga makita ta madaugon ang paggamit sa matag usa ka nato. Kanunay ma-fulfill ang matag misyon sa Dios. Isipa daw, ang ipabuhat sa imuha, effective ka din ha. No, epektibo ka sa tanan assignment nga gihatag sa imo, tanan nga ginapahimo sa imuha. Daog ka pirmi. No, una mahinong daanon igsuon nga maka-encounter ta niining Hesus Kristo. Ma-encounter na to ang iyahang gisaad nga rika na to. No, giset na ni niya. Mo na to gihisgot dito sa chapter 2 sa Acts. The Holy Spirit, nahimo na siyang aktibo. Actually, even pa man dito pa lang sa sinugdanan, di ba? In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was, unsa ba itong giingon dito sa Genesis chapter 1? No? Napuno. Tanawa ha, ako atong balikon ang Genesis, ato lang ning lakbitan. Kay nga no, aron mahibalot ang espiritu sa Dios dito pa lang sa sinugdanan, kauban na nato. In the beginning, God created the heavens and the earth. Ang verse 2, now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Igsoon, kauban na nato ang balang espiritu, or tuan na siya sa sinugdan pa lang. Mao nang karuno kung naanani mo si Kristo, kung nikunsad na ang balang espiritu, pagpapuno ni ini. Pagpapuno ni ini. Mao na ang mga mahinungdanon karon nga mga choice nga atong ginahimo. No, naanani siya dito sa panahon pa lang, sa mga una nga mga panahon pa sa mga prophets, dito pa ni siya sa mga judges, kauba na ni siya sa mga hari, kauba na ang balang espiritu dito, ginapadala na sa Ginoo ang iyang espiritu. Ugmao na ni karon mga igsuono, nagahatag na ni siya dakong kahimuan sa atua. Sa atuang panahon karon, still active ang balang espiritu. It should be active and it should dwell karon sa tanang mga katawhan, sa tanang mga believers ni Jesus Christ. Dili na temporary ang balang espiritu sa ato akaron, nagpuyo na siya. Ngari ka na to. John chapter 14, verse 16. Unsay giingon, usab diri sa iyahang pulong.
no? John 14:16. And I will ask the Father, and He will give you another advocate to help you and be with you forever. Tanawa bagod igsoon, unsa ang balang espiritu? He will be with us forever. The Spirit of Truth, the world cannot accept Him because it neither sees Him nor knows Him. But you know Him, for He lives with you and will be in you. Perting klaruha igsoon, nga ang balang espiritu mupuyo siya. But ang pangutana karon, ato ba siyang ginatugutan nga punon kaniya? No, kasi daghan kaayo karon sa ato ang panahon. Dili puno sa Espiritu. Kristohanon, but not filled with the Holy Spirit. Filled pa hinoon ang kadaghanan karon ng mga Kristohanon sa mga una-una, diri sa kalibutan, mga butang sa kalibutan, gikabisi, puro kalibutan, puro aning kalibutana. Wala nagapakabisi din ha sa pagpapuno sa balaang Espiritu. All the 120 believers igsoon dito sa upper room, they were filled with the Holy Spirit. Unsay result sa ilaha igsoon, nagpadayon sila sa pagdaig sa Ginoo. Nagpadayon sila sa pagsangyaw, naay mga gipang bungat ang ilang mga baba. Nagkalain-lain ng mga pinulungan. No, daghan kay karon dili mo dawat ani nga klase sa mga pagtulunan. O abi nila nga unsa naman ning mga winalihan ani niya? Ang Bible nag-ingon ana. Ug mao ni dapat atong ma-experience, dili ni tinumo-tumo or buhat. Mao na no, bantayi ang imuhang mga pinulungan karon basig gasanta kag apil karon sa balang espiritu. Dinha tamahimong effective nga mga witnesses because of that infilling, because of nianang pagkunsa diha sa iya atong pag-alaw karon sa iya pagpapuno. Tanawa, daghan kay karon gaklaim nga Kristohanon pero dili ga-acknowledge sa Holy Spirit. Unsa man klase nga pagka-Kristohanon? O nang walay effect ang mga Kristohanon kadaghanan karon. Kay ngano, dili man ilhon ang work sa balang espiritu, ginapadaplin man. Pag magisgot ng balang espiritu, padaplin. Dili hisgutan, dili daw hulaton lang ug kanusa siya mamuhat. Dili ingon ana. Dili ingon ana ang tinuod nga gikonsaran sa balang espiritu. Dapat dayag din ha kaniya. Gapadayag og mga pinulungan. Acts chapter 2 verse 8. Unsa pay giingon din ha igsuon? 2 verse 6. Ingon pa, when they heard this sound, a crowd came together in bewilderment because each one heard their own language being spoken. Ang ilang pinulungan, ang mga taga-Galilea, ang mga Hudyo, nag-istorya, nagpangingon sa mga pinulungan, local languages ni atong mata grupo dito. Verse 8, unsa pa'y giingon niya din ha, then how is it that each of us hears them in our native language? Tanawa igsoon, paunsa man nga nung ang ato ang lingwahe, mao may ilang gipangingon, kabalo man ta, mga Galileanhon mani, mga Hudyo maning mga tawhana, how is it nga ang atong pinulungan ang ilang ginaingon? Tanawa bagod igsoon, unsay kahimuan, diri na introduce, mao ni siya ang pagkahibalo sa kalibutan nga tinuod ang Espiritu sa Dios. Dili lamang kini tinuod nga to sa kaniadto ni adtong mga tao sa unang panahon, but tinuod ang Espiritu sa Dios tua sa ilahang presence. Hallelujah! No, gapamuhat ang balaang Espiritu. Ang pangutana karon igsuon, kumusta ang balaang Espiritu? Makita ba mga Kristohanon, hello. Mao ni siya ang gasa sa Dios. Mao ni siya ang atoang comforter. Mao ni siya ang atong magtatabang. An advocate.
mao ni siya dapat ang dirita puno ta dapat ani. Aron kita mahimong effective nga mga witnesses sa atong Ginoo. Amin ba mga igsuon? Kumusta ba ang espiritu sa Dios karon? Because ang spirit sa Ginoo kaniadto gamanifest ni siya through signs and wonders. No, through signs and wonders. Kanato karon igsuon, makita kini siya pinaagi sa transformed nga kinabuhi. Kumusta? Naabay mga tao karon maglantaw nato moingon nga wow, kining tawhana naa filled with the Holy Spirit. Kining tawhana kay ngano ang kinabuhi. Example ang pinulungan ang inistoryahan the way makig istorya og mga tao or mo relate sa ubang tao. Bati ang presence sa Ginoo. Ingon ana mga igsuon ko, ang timailhan, fruit of the Spirit, garisulta. Tua niya ang gugma. Tuang kalipay. Makita ba ni sa ato akaroon ang fruit of the Spirit? Love, joy, peace, kindness, ang gentleness, ang goodness. Makita ba ni sa ato akaroon? No, basig dili ni makita. Lahi ang makita. Mumanifest kasi ang balang espiritu. Mailhan siya. Dayag siya. Sama usab kadayag gani adto. Kinsa maning mga tawhana. Gaistorya sila sa atong mga lingwahe. Kabantay mo, pag mga Kristohanon karon, mubarog, mutindog katong mga dikonsaran sa espiritu, there is power. Tua ang witnessing. Tua ang gapadayag dito. Karon ang mga Kristohanon, ambot lang. Tanaw ka diya sa Facebook, unsa klase ang mga posting sa mga Kristohanon. Maupahinoy mag-una-una og mga istoryang di mao. Maupahinoy mga mutrigger og mga issues sa atong palibot. Pait kayo isipon. Ambot lang og tinuod ba na nga filled with the Holy Spirit. Filled with power. Unsa pa yung mga ilhan igsuon? Naa ang katuyuan na serve ang purpose to be filled igsuon sa Holy Spirit is makabato na kita og surrendered nga klase sa kinabuhi. Gisurrender na nato ang atong kinabuhi kang Kristo. Amen! Ang napuno sa balang Espiritu, galikay na sa tanang pagpakasala. Amen! Dinha kita mailhan. Wala na ta din ha sa mga pagpakasala. Taod-taod tua ang klase sa kinabuhi. Gasurrender sa matag karon og unya. Hello, ingon ana ba ta igsuon sa atong pagsunod? Ato bang ginasunod ang leading diha sa gahom sa balang Espiritu? Mailhan ba nga naa ta din ha karon gatubo kauban niya? Isipa daw igsuon, pag nana nimo ang espiritu, dili naka-concern about sa imong kaugalingon na lang. You're concerned for others. Mamahimo na kang mo-connect sa ubang tao. Mamahimo na kang mo-ampo. Mamahimo na nimo ang daghan mga butang. You will care for their needs. Oo, ang mga panginahanglanon sa uban, bati na na nimo. Kita nimo ang kakulangon nila about kang Jesus Christ. Ikaw na ang musangyaw sa ilaha, kang Ginoong Hesukristo. Amen! Una yung mga timailhan. Una, no, pagdili gani soul winners ang mga Kristohanon karon questionably na because kun ang balang Espiritu mukunsad na din ha kanimo, mamahimo kitang saksi, kang kinsang saksi ni Ginoong Hesus. Unsa ang atong gisaksi? The death and resurrection of Jesus. Always ka gaingon about ni atong kamatayon, ni atong katumoy, atong kaluwasan. Hallelujah. Igsuon, kumusta ang atong paglakaw din na sa Espiritu? Ma-identify batangan na ay Kristo, na ay power. Pagtintalon, dili mo give in sa tintasyon.
Oh, kumusta ang mga Kristo anon karon? Madayag ba sa atua karon ang fruit ni ining balang espiritu? Naabay pagdala og kalag dinha sa tiilan sa Ginoo? Mapadayonon ba ta nga controlled by the Holy Spirit? Ingon ani ba ang klase sa kinabuhi nga atong ginakinabuhi karon? Mo-reflect ba sa atua karon ang mga pagpaabot sa saad sa Dios? Makita ba sa atua karon ang gahom? Naaba karon sa atua kini katuyuan? Aron ang uban mahisama usab ni Kristo. Amen. Mga igsuon ko. Hallelujah. No, kun ang balang espiritu na anak kanato. Daghan kayo ang mahimo. Effective ang tanan nga ginahimo. You try to ask yourself karon, pangutan ay mong kaugalingon bilang usa ka magtutuo. No, unta kitang tanan. No, naara din na ang balang espiritu, nagpuyo siya kanato. Amen. Ayaw santaa. Ang balang espiritu is so great. No, grabe ang kahimuan tinuod lang sa balang espiritu nga rika nato. Nga maunang ang resulta ni ini power, resulta ni ini praise, ang resulta ni ini worship. Dili lang ikaw ang gadayig, dili lang ikaw ang gasimba sa Dios. Mga tao sa imong palibot, they will start to worship, they will start to know nga naay Ginoo. Kay ngano, we become effective witness. Hallelujah. Mga igsuon din na sa atong Ginoo, kung naamay mo puno sa ato akaron, it's the Holy Spirit. Dapat ang balang espiritu ang mupuno kanato. Og dili ang mga butang lang diri sa kalibutan. Dili ta ma-identify nga mga tao lang, nga mga successful because of material things. Kining mga tawhana, those 120, they were ordinary people. Pero grabe sa dihang namuhat sila. Mga tao sa ilang palibot na mangha. Mga tao sa ilang palibot, what's happening karon? No, they were in amazement. Grabe na namangha ang mga tao sa ilang palibot. Mga Kristohanon, we are called. Gitawag ta aron dili magpasikinsa diri sa ibabaw sa yuta, kundili makita nila si Ginoong Jesus, and they will also have joy. Ma-experience nila kining power. No, isipa daw, signs and wonders ang magkakahitabo sa atua when we will be filled with the Holy Spirit. So sa akong mga igsuon din ha, mga Kristohanon, hallelujah, ang Dios nga naa nimo, ang balang espiritu nga naa kanimo, mukunsad mamuhat siya din ha sa imo ug sa akong kinabuhi. Tugutan nato siya igsuon, magpapuno ta din ha kaniya. Let's pray. Father in heaven, Lord, salamat. Once again, imo na usab kami karon nga gilig-on, pinaagi sa imong mga pulong. Lord, truly, Dios ka nga nagasaad ug nagatuman sa imong saad. And Lord, daghan na karon ang nahimong effective, Lord God, nga mga witnesses nimo because of your presence sa tag-sa-tag sa nga kinabuhi. Lord, I pray sa tanan ng mga kaigsuonan, mga Kristohanon ako, ng mga igsuon, Lord, nga nag-profess karon as mga Christians, I pray nga kaming tanan Ginoong Dios nga gikonsaran sa balang espiritu, mahimo kaming epektibo nga mga saksi nimo, Lord. We become witnesses of your death and resurrection. We praise you, Lord, and we thank you sa imong mga pulong. Ginoong Dios, ikaw magapuno sa imong mga katawhan samtang kami usab, Lord God, andam magpapuno diha kanimo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan ang among pag-ampo diha sa gamhanan nga pangalan ni Ginoong Jesus. Amen ug amen. Hallelujah. So alang sa atoang song of response, atoang pagakantahon balik ang atoang giawit kaganina nga Great is the Lord.
the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place. We bow down on our knees. Great is the Lord in whom the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. Yes, Lord Jesus, your name be lifted high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. Thank you, Holy Spirit. And Lord, we trust your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout earth and heavens above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you Praise God sa iyahang message kanato today. So mga igsoon, be filled with the Holy Spirit. Kung naamay mo puno sa ato akaron, it should be the Holy Spirit. Kaya nga no, the Holy Spirit is power. Hallelujah! And muhimo siya kanatong mga saksi ni Ginoong Jesucristo. So sa tanan nga mga nakigduyog kanato karon, ayaw kalimot igsoon, kanunay nako kininghangyo sa inyo, start sharing. No, kung nahimong epektibo ni, you hit that share button, ipadala na sa ato ang mga mahal sa kinabuhi, aron sila masayod usab nga ang balang espiritu mo'y dapat mupuno sa ato og dili ta aning mga nialamang diri sa kalibutan, dili ta magpapuno sa mga butang sa kalibutan, but we must be filled with the Holy Spirit. Amen. Salamat sa tanan nga mga nakigduyog kanato karon. Si Ate Rose, balik ko na ako, ingon siya, blessed morning. Pastor Don, the Lord bless you and keep you. Thank you, Ate. Sister Josephine Capuno also nagingon, good morning, Pastor. Good morning, Sister Josephine. Brother Marlo Galambao nagingon usab, good morning, Pastor. Arangkada sa pulong sa kamatuoran, alang sa pagpadayag sa kaluwasan. Amen. Salamat kayo, brother. Bago na po ning award, no? Arangkada. Thank you, Brother Marlo. And also, si Doc Bong Salcedo. Wow, praise God. Naa si Doc Bong. Ugniya pa, good morning, Pastor Dong. Thank you, Dr. Bong, no? And I believe gitawag usab ka sa Ginoo to be filled with the Holy Spirit. Padayon, Doc, dina sa mga Buluhaton. Oo, dina sa Davao. And I know dili lang ka mahimong witness ni Jesus Christ dina sa Davao, but to the ends, to the remotest part of the world. Hallelujah. Salamat kayo, Doc, sa ato ang mubo nga mga chat kagahapon. Sister Linlin Poras usab nagingon, blessed morning, Pastor. God bless. Salamat kayo, igsuon Lin. Ang Diyos usab magapanalangin dina kanimo. Praise God, no, og dugang paniya. Sister Shane usab nagingon, good morning, Pastor Dong, og sa tanang anak sa Diyos nga present karon. Oo, so kung napay checking of attendance karon, ha? Kanunay yun ni number one gini si Sister Shane also. G12 yata to siya. Oo, sa mantong giingon dere. Okay. So, salamat kayo. Brother Alvin Dingkong also is watching. Watching from the Polog City. Praise God. Salamat, Brother Alvin. Salamat sa inyong kinabuhi. Padayon mo din, ha, ni Claire o ang mga bata, no? Regards din na kang Easy, kang Blaine o kang Dudong. Maing buntag. Salamat sa inyong pagpaminaw. Sister or si Ate Rose, good morning. Salamat. Thank you, Ate Rose. Ate Rose Agrabiador. Also, si Sister Margie. Amen. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Sister Margie. Brother Rex, maayong buntag din ha kanimo.
And Sister Imidel Rillera, nag-ingon na siya, good morning, Pastor. Amen and God bless. Thank you, Sister Midel. Also, si Sister Lalay, nag-ingon og amen. Good morning, Pastor. Thank you, Sister Lalay. Good morning, sa nimo din na. Magpapuno kita, kanunay sa balang espiritu. Shalom, everyone. Usab, nag-ingon ng akong palangga. Thank you, palangga. The human spirit fails except when the Holy Spirit fills. Amen. Thank you, thank you. Palangga, ha? Ate Emma Casio also nag-ingon. Amen. Praise God. Hallelujah, ate. Good morning din na ninyo. Always lang gayud kita magpapuno sa balang espiritu. Daghan kaayog mahimo. Daghan kaayog buluhaton. Hallelujah. No, usab gikan ni Brother Arnel Kumbati pasog niya pa. God bless you. Kanimo sa Brad. Ang Dios magapanalangin. Naka-friends only po ang setting. Uy, mao ba atong tanahon ha? Ako natong giset kaganina ang privacy. Public naman. No, itry daw og check balik Sister Shane. No, kay gibutang na nako siya sa public karon. Actually taud-taud na ni naka-public, no? Anyway, thank you sa tanan nga mga nagdugang pa, Brother Pilo, ang paniya. God bless. Good morning, Pastor. Kaninyo usab din na ang Dios magapanalangin. Kanimo Brad Pilo og kang Sister Marley. No, tanan kaninyo din ha sa asa man tang dapita karon. O murag I think naaba ka ato sa Manila or Cebu last time. Ako nahibaw-an diha kay Ate Baby. Apan salamat, no, nakita mi kagahapon sa imuhang anak si Bob og si Marco sa school dito sa Espinola. So thank you sa tanan nga nakigduyog nato karon, Kuya Alfred. Amen. No, nakapaamin usab si Kuya Alfred Fernandez. Good morning sa tanan. O basig na apay mga nadugang din na tanaw ta sa ato ang text line. Also naa si Nanay Maria, no, na yung mga nag-direct og message sa ato through text. Kumusta og ni Nanay pamaayong buntag sa tanan. Salamat kay sa Ginoo kay kanunay bag-o ang atong kinabuhi og bag-o. God bless. Mao ba ni? Ah, kanina pa ni nga message ni Nanay diay, no? Nay nag-text day karon dugang. 1 John chapter 2 verse 8. Muli isang taong ay isang bagong utosang isinulat ko sa inyo. Bagay na tunay sa kaniya at sa inyo sapagkat ang kadiliman ay lumipas na at ang tunay na ilaw ay lumiwanag na. Amen. Wow, 1 John chapter 2 verse 8. Thank you po sa nagpadala ni ini. 162. Salamat pa sir sa pulong sa Ginoo. Amen. Thank you, thank you. Igsoon. Ate si Brother Alvin also Patano nagingon always minaminaw. Amen. Thank you. Thank you, Brad. No, salamat sa inyong pagpaminaw din na. And Crescente also na yun. Amen. Amen. Good morning, Pastor Din-din. Ding-dong, no? Actually, ding-dong. No? Good morning ninyo din ha, Brad. No? And also si Ate Connie, nag-ingon, let us always be filled with the Holy Spirit. Amen, Ate. Amen, Ate Connie. Sister Hannah Esmeralda, have a blessed morning, Pastor. Kaninyo, sabi na, no? Sa Makilas. Salamat kayo sa tanan ng mga kaigsunan nga nakauban usab nato kagahapon din na sa prayer and fasting. Praise the Lord sa inyong mga kinabuhi. Padayon lang ta, nga magkinabuhi din ha sa atong Ginoo because God is great. Amen ba, mga igsoon? God is so great nga siya gayod ang gapuno ka natong tanan. Okay? So, maura ni ako mga nadawat, no? Bidaw, lantaw pa daw tam, ragdapay nakahabol, no? Si Nanay Maria, nag-ingon, salamat sa pulong sa Ginoo. Amen ug amen gyud. Kanunay gapahinumdum ka nato bilang isa ka Kristohanon. Thank you, Nay. Good morning ninyo din ha. No, sa inyohang panimalay usab din ha sa tibuok pamilya Habagat. So, hangtod sunod, higayon mga igsuon ko, salamat kaayo no sa tanan nga mga nagpadala og message today. Ang Dios magapanalangin. Bye-bye, bye-bye.